Laing adlaw sa ato ang panag-uban. So, mayong buntag sa tanang mga suking tigpaminaw. Lukop kay Bisayaan, Kamindanawan, ag sa ating mga kaibigan sa Luzon. Magandang umaga sa inyong lahat. Og dili na to kalimtan ang atong mga higala nga tuwa sa gawas sa nasod to all our friends, brothers and sisters outside the country. Following the revelations of the angels of supreme light, again, I will extend to you my warmest regards, and I am also hoping that you are doing well and everything is going fine over there. O kaban karon sa akong mga kaubanan, kamatuorang Rosenherz o kamatuorang Elisir, Barigit. Ako maingon nga mayong sayong kabuntagon kanatong tanan. Kumikan sa dili matukib nga mga kamingaw, gitagik ko kining mga pulong, tinukmod sa kauhaw. Kaysa kahilad maning kasing-kasing mga paghandong ko kanimo, walay pagkaugdaw. Kay ang imong larawan nagasikdo sa akong panumduman, maoy nagaiwag sa akong pagduhiraw. Mga higala, maayong buntag, Lukop, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Sa lain-laing suok sa kalibutan, kutob sa mabot ning atong Sibya. Atong mga suking tigpaminaw diha sa Karatan, Karkar. Maayong buntag usab. And to all our friends, brothers and sisters around the globe watching through live streaming broadcast. Welcome once again on this another episode in Waking Up to the Truth. Good morning. Mayong buntag sa atong suking tigpaminaw, kutob sa mabot ni atong Sibya, Lukop, Visayas ug Mindanao, ug mga kapatid sa Luzon watching us through internet, live streaming. Mayong buntag kanyong tanan, mga panghinaot nga naa kamong tanan sa kapiskay sa lawas. Kini atong programa hatod kaninyo sa Cebu Hilot, ang nabantog nga pinaka-epektibong hilot sa Sugbo. Kini matawag sa 232-5196. 232-5196 alang sa inyong reservation. O kini nahimutang sa Gordo Avenue, Cebu City. Sa Isaiah Kapitulo 33, versikulo 14, ang mga makasasala diha sa sayon nangahadlok, ang pagkurob midakop ni adtong mga walay Dios. Kinsa ba sa tiliwala kanato ang makapuyo uban sa kalayo nga nagalamoy? Kinsa ba sa tiliwala kanato ang makapuyo uban sa mga kasunog nga walay katapusan? O niya atong balikon ang pag-describe sa kasulatan sa Deuteronomy 4:24 nga ang Dios mao ang kalayo nga nagautot, so consuming fire. Nagapasabot nga ang mga tao nga gisgutan dinhi sa Isaiah nga mga makasasala nagahadlok, sila ang mga tao nga nangautot sa gitawag nga consuming fire nga kinaiyahan sa Dios. Mo na diha na usa ka pangutana, kinsa ba day taliwala kanato ang makapuyo uban sa mga kasunog walay katapusan? Kay atong gitawag kinig supreme light ang kinaiyahan nga dili arang madawat sa usa ka tawo, dili arang ang physical nga lawas nga tao nga makasugakod sa maong kahayag o sa maong siga o sa maong dilaab sa kinaiyahan sa Dios. Mao ning kita nagahisgot ta kanunay og Dios nga atong gitawag og labawng makagagahom. Kay karon ang mga pagtulunan nagatuyok-tuyok sa sugilanon sa tinuod nga Dios. Ug unsa bagay tinuod nga pangalan sa Dios? Mao ning ato karong pagpadayag sa mga manulunda sa kahayag, nagahisgot og labawng makagagahom. Gitawag natog labawng makagagahom kay sa pulong nga consuming fire, kalayo nga nagaut-ot, dili sayon masabot sa tawhanong kaalam. Mao na nga ang balaang espiritu, ang tawhanong pagsabot or ang mga taong kalibutanon dili magadawat sa igatudlo sa Espiritu Santo sa Dios, kay alang kanila kini binuang lang. Kay kining pagsabot nining mga butanga nagakinahanglan og pagtuki, nagkinahanglan og espirituhanong salabutan. Mo ni nga ang ato ang pagpadayag karon nining mga mensahe sa mga manulunda sa kahayag, dunay corresponding nga lesson nga kining atong gitawag og actual live contact and connection. Atong gitudluan ang ato ang mga higala nga nagpakisayod sa mga pamaagi unsay gipasabot ni anang sanctification or purification. So atong gi-activate ang mga sentro sa kusog sa atong lawas.
ug ato pod kay expand atong giunat ang ato ang koneksyon ngadto sa mga manulunda sa kahayag. So gihasa nato daan ang atong kaugalingon nga maalain ngadto sa enerhiya sa labing taas, nga aron sa umaabot nga panahon nga ang mga manulunda sa kahayag magapadayag ngadto na sa tanang mga katawhan sa tinuod nilang kahayag, sa tinuod nilang dilaab nga gitawag og kalayo, consuming fire. Mao na nga sa kasulatan atong mabasa nga nagahisgot sa makadaghang higayon, kalayo nga panganod or haligi nga panganod, og mismo gisaysay sa kasulatan nga mubalik si Kristo, ang Ginoong Kristo Hesus diha sa mga panganod uban sa iyang mga gamhanang mga manulunda. Munang giingon uban sa gahom ug sa dakong himaya. Kaya ang dakong himaya nagapasabot nga kauban niya ang mga gamhanang mga manulunda sa moabot nga panahon, o gihatag ang timailhan og ano sa kini magaabot mga timailhan sa katapusan sa panahon. So ato sad nga aninaw nga gisgutan katapusan sa panahon ug dili katapusan sa kalibutan, nga kining gipasabot sa katapusan sa panahon, katapusan pud sa karaang panahon. So moabot na pud ang bag-ong panahon. So bag-ong panahon kining pagkatao sa espirituhanong salabutan, so panahon sa balaang espiritu nga ang tao magalakaw sa iyang kinabuhi tungod sa kahayag sa balaang espiritu o tungod sa ihang espirituhanong salabutan. Kay ang mga tao nga makapuyo sa kalayo nga nagaut-ut, mo'y giingon nga ang mga tao nga mga nagmadaugon nakadawat sa bahandi nga tinaguan. Ang gahom sa kahitasan magahatag kanatog kaluwasan, magasulbad sa ato ang mga suliran. Apan doon na lang gayoy corresponding nga mga lesson, mga pagtulunan nga mao kining buhat o pagsalig. Kay patay pod ang pulong walay buhat. Maingon nga patay ang pagsalig og dili pod nato buhaton ang mga kinahanglang mga buhatonon para ang ato ang pagsalig mataga nato og agianan nga mao resulta sa kinabuhi sa ato ang pagsalig. Mao ang pagpadayag sa mga manulunda sa kahayag nagatudlo og pagtulunan nga tataw kaayo nga atong gitawag og lightship contacts og connection. Mao na nga diha pod sa Hebreo kapitulo 12 bersikulo 28. Magapasalamaton kita tungod sa atong pagkadawat og gingharian nga dili matarong. Tungod niana ihalad ta ngadto sa Dios ang makapahimuot nga buhat. So ang makapahimuot nga buhat, unsa may makapahimuot nga buhat ngadto nga atong ihalad ngadto sa pinakataas nga Dios. So mao pod ang maayong mga buhat nga makahatag og kahimuot pod sa kasing-kasing sa labawng makagagahom. Inoon dili naman gikinahanglan nga atong lipayon ang Dios, kay ang Dios nga iyahang tinuod nga kinaiyahan wala man gikinahanglan nga ato ang pagalipayon. Apan kitang mga katawhan mao'y tinuod nga nanginahanglan og kaluwasan. Mao na nga diha sa maayong mga buhat atong ipahinungod ngadto sa labawng makagagahom. Kaya ang kasulatan nagahisgot og mga buhat. Unya unsa man di ang klaseng mga buhat nga gipasabot sa kasulatan nga makapahimuot sa Dios. So kato na pong mga buhat nga ginaingon katumanan sa kagustuhan sa labawng makagagahom, katumanan sa kagustuhan samahan. Kaya nga itong giskutan niining katong karong pagparayag sa mga manulunda sa kahayag ang pinakataas nga kinaiyahan sa Dios nga gitawag nato kalayo nga nagaut-ot. So unsa maning kalayo nga nagaut-ot, dautan ba di ay kini nga klase nga pagka-Dios? Kay ang kalayo mga nagaut-ot og tinuod nga gugma ang Dios ngadto sa iyang mga katawhan. Nganong ang mga tao maut-ot man hinuon sa panahon nga magapaduol ang Dios sa tinuod yun niyang pagkasiya. Ang tubag ni ana, ang pagtulunan sa tao mao ang pagpadako sa kahayag. Ang pagtulunan sa tao mao ang pagpadako sa ihang kahayag. Sa laktod pagkaistorya, ang pagtubo sa usa ka tawo ngadto sa kinabuhi nga dako og kahayag. Moingon nga ang liso nga igatanom sa yuta mahimo kining kahoy kay siya magatubo ug mahimo gayod nga kahoy. Mao nang gihimong sanglitanan sa kasulatan
nga ang sanga nga dili magapamunga putlon ug isalibay ngadto sa kalayo, ug ang kahoy pod nga dili magapamunga pagaputlon ug isalibay ngadto sa kalayo. So nahimong panag-ingnan ang usa ka tawo nga kahoy, kay ang pagtulunan sa kinabuhi sa usa ka tawo mao ang pagpadako sa iyang kahayag. Ug ang kahayag nagapasabot nga ang imuhang espirituhanong salabutan nga kita mahigmata ngadto sa tukmang kamatuoran, ang tanang pagtulunan kamatuoran, ug dili malalis nga ang tanang mga pagtulunan sa katarong kamatuoran. Apan ang dakong pangutana, unsa ang tinuod nga kamatuoran? Ang mga pagtulunan sa mga nagkalain-laing mga pundok, relihiyon o espiritual nga mga pundok, pagtulunan sa kamatuoran. Mao nang nagaingon ko sa unang sa ato ang mga panag-uban dinhi sa kahanginan, nga kining ato ang pagtulunan walay giliatan, walay gisupak, gidawat ang tanang klaseng kamatuoran. Apan kini ato karong pagpadayag sumpay sa mga kamatuoran, kay ang mga kamatuoran dunay samit, dunay pinakatukma na kamatuoran. Kamatuoran nga magahubag sa mga butang nga dili mahubag sa mga yanong kamatuoran. Kay ang kasulatan nagatudlo dili lang sa pagkamasunuron, pagkamahigugmaon, pagkamapuanguron, kundi nagatudlo pod ang kasulatan nga gisaysay sa Proverbio 27 bersikulo 11 nga anak pagmaalamon. So pagmaalamon ug ang balang espiritu ako na pong mabalik nga magasulti nga kinahanglan pod nga atong pagapaminawon. Mao na nga sa pagpadayag sa mga manulunda sa kahayag sa ila na gayud nga kaugalingong kahayag, tinuod nga kahayag nga makita nato during the actual live contacts and connection nga libihan kalayo susama og mga bituon. Wala pa sila magapaduol nga libihan gyud kaduol, kay ginaingon man consuming fire ang tinuod nga kinaiyahan sa Dios. Apan nganong wala man kini gipasabot ngadto sa tanang mga katawhan, sa mga naunang mga maestro sa espiritual or sa mga unang mga maestro sa mga pagtulunan sa nagkalain-laing mga sectors sa pagtulunang pag-espiritual. Ang tubag ni ana, adunay pagkahinog ang panahon. Sa mga sinugdanan sa pagtulunan, mao ang pag-abli sa atong kahibalo nga duna na mga misteryo nga gikinahanglan atong paladman ang atong pagsabot. ug dunay mga butang nga dili maapas o sa atong nga pagsabot, sa atong tawhanong mga pagsabot. So gikinahanglan ang pag-abli sa atong espirituhanon nga salabutan. Mao nga diha sa Exodus nga ang panagway sa himaya sa Dios ingon sa usa ka kalayo nga nagaut-ot sa kinatumyan sa bukid, nga mao ang Dios nga nagapakita ngadto sa mga tawhan sa Israel. Exodus kapitulo 24 bersikulo 17. Klaro nga ang himaya sa Dios maingon sa kalayo nga nagaut-ot. Unya masantop sa atong harahuna nga nganong ginaingon man nga ang kalayo nga nagaut-ot unsa ba di ipasabot ining klase sa tinuod nga kinaiyahan sa Dios? Dautan ba kining Dios nga kalayo man hiong nagaut-ot, o tinuod ba ang gugma sa Dios nga ang ihang kinaiyahan, o gugma man tinuod nga kinaiyahan nganong maut-ot man hinuon, nganong gidescribe man siya nga kalayo nga nagaut-ot? So atong tan-awon diha sa Salmo kapitulo 97 bersikulo 2 nga ang mga panganod ug ang kangitngit maoy na naglibot kaniya, pagkamatarong ug hostisya mao ang patukuranan sa iyang trono. So katarong ug hostisya mao ang patukuranan sa ihang trono. Nagapasabot nga ang pagkamatarong ug ang hustisya mao'y pundasyon sa iyang trono, sa iyang gingharian. So nagapasabot nga ang mga tao nga dili mga matarong ug ang mga butang nga dili mga matarong ug dili mulungtad mao'y maut-ot sa panahon nga ang Dios mupakita, muabot ngadto sa mga katawhan sa yuta. So ang mga matarong nga mga tao dili maut-ot, hinuon muasen ngadto sa langit, ngadto sa himaya sa Dios, ngadto sa gingharian sa Dios. Kay mao kanay gisulti ngadto sa 1 Thessalonian 4 bersikulo 16 nga ang Dios sa langit munaog uban sa makusog nga tingog, uban sa trompeta sa Dios, ug ang mga nangamatay diha ni Kristo unang pagabanhawon, ug ang mga tao nga mga buhi og nahabilin pagasagaon sa panganod uban niadtong mga gibanhaw aron sa pagpakigkita sa Dios og aron sa pakiguban sa Dios. So klaro, so dili na nato na siya matuis nga mao kanay gisaysay sa kasulatan. Unya ang gipasabot nga ang mga tao nga dili matarong og dili makiangayon, so mao ni silang klase sa mga tao nga magaut-ot
Mao na nga diha sa Efeso 4:30 nga ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa nagatimbre kaninyo alang sa adlaw sa pagtubos. So ginaingon nga ang Espiritu Santo sa Dios ug sa unsa man paagi nga masakit ba di ay kining Espiritu Santo sa Dios, ang gipasabot dinhi nga pagkasulti nga ang balaang espiritu nga nahimo nga nipuyo diha sa kasing-kasing sa tao dili ipasakit. So nakapasabot nga ang kalag sa tao sa hayag sa espiritu dili nato ihikaw ang tinuod nga mga buhat nga aron kining ato ang mga kalagnon nga mga lawas, apil na kining atong lawas nga physical maluwas ug dili maut-ut sa gitawag nga kalayo nga panganod or Dios nga nagaut-ut kay kalayo nga nagaut-ut. Pero before ta mapadayon kamaturang Rosenherz. Daghang salamat GM Peram Solom 172. Mga kaigsunan ug mga suking tigpaminaw, andama na ang inyong mga tubig kay pipila ka gutlo gikan karon magsugod na ang Divine Healing Transmission ni GM Peram Solom 172. For the sake sa mga patients of the Sancor Nature Healing in Abroad, following this Divine Healing Transmission of the angels on light chips, here is your instruction. Prepare a clean water. GM Peram Solom 172 will include in his healing transmission the blessings of such waters to let that waters become a healing water that can energize the body and can cleanse up the negative energies of the body. Then wait for a few minutes that the divine healing transmission will start. Kaduna kita'y basahon nga mensahe nga atong nadawat sa atoang cellphone. Good AM, sir. Ang sakit nga almoranas gikan ba sa lawas sa tao o hinatag sa mga tao nga walay bunyag nga naa magpuyo sa mga kahoy ug bato? Okay, so doon na may mga pangutana nga susama ni ana unya doon na may mga pangutana nga ang makatubag kato sa mga person in authority, so mga doctors gyud mura nga kita kay nagasangpit bantag mga gahom nga gikan sa kahitasan. Mao na siya nga dili lang kita mag-diagnose pero sa pangutana based on experience. Doon ay mga sakit pod nga katang gitawag natog mga negative psychic attacks nga makahatag og disharmony sa atong lawas. Mao na nga mga supernatural connections. So, maoran sa na itong masulti sa ato ang usa ka igsuon. Kung ikaw nagduda nga dunay mga sakit na influence og negative energies, so imo na kanang discretion. So dili lang ta mo hatag og conclusion. So ganahan lang ka ato ka dito sa ato ang site aron dito ta maga-istorya-istorya. Kamaturang Elisir Baragit. Kini atong programa hatod kaninyo sa Cebu Hilot, ang nabantog karon nga pinaka-epektibong hilot sa Sugbo. Alang sa inyong reservation, tawag lang sa 232-5196 232-5196 o sa atong cellphone number 0905-697-4393 0905-697-4393 o kini nahimutang sa Gordo Avenue, Cebu City. Okay, so ang pagtulunang espiritual mao ang paghasa sa ato ang kaugalingon nga mudako ang atong kahayag. Unya diha ay sa 2 Thessalonians 1:7. Kamo nga ginasakit paghatagan ra unya niyag pahulay diha nga ang Ginoong Kristo Jesus sa kalayo nga magadilaab igapadayag na gikan sa langit kinuyugan sa iyahang gamhanang mga manulunda. So gilaliman tanining pagkaistorya ha, mga tao nga mga ginasakit paghatagan na unya sa kahitasan sa Dios ug pahulay diha nga ang Ginoong Kristo Jesus sa kalayo nga magadilaab igapadayag na gikan sa langit kinuyugan sa iyang mga gamhanang mga manulunda. Tataw og klaro nga ang mga katawhan karon kasinati og mga kasakitan nga bisan pa man taliwala sa ilang pagtuo sa Dios, sa ilang pagtuo sa kahitasan, sa ilang pagtuo ni Kristo Jesus. Apan ang mga kasakitan kanunay nga nagakuyog sa kinabuhi, wala mawagtang, wala nagapasabot nga ang usa ka taong adunahan or ang usa ka taong kabus. Walay mga kasakitan sa kinabuhi, aduna gayoy kasakitan sa kinabuhi. Apan gisulti dire nga kamong mga ginasakit paghahatagan ra unya niyag pahulay sa panahon
nga ang Ginoong Kristo Jesus sa kalayo nga magadilaab igapadayag na gikan sa langit. Kinuyugan sa iyang gamhanang mga manulunda nga ang pagpadayag ni Ginoong Kristo Jesus diha magadilaab sa kalayo diha sa langit o giubanan sa iyang mga manulunda. Mao nang giingon sa Mateo 24:30. Makita diha sa mga panganod uban sa kagahom o sa dakong himaya. So nagapasabot nga ang mga kasakitan masinati sa tanang kabanayan sa tibuok kalibutan mahatagan og katapusan sa panahon na nga ang Ginoong Kristo Jesus kining tinuod jud nga Kristo nga Ginoo nga Dios igapadayag na magapadayag na diha sa kalayo nga panganod magapadayag na diha sa kalangitan. Mao ni hinungdan karon nga atong gisulti nga unsaon manato sa pagpangandam sa atong kinabuhi sa tukmang panahon nga ang Dios nga gipaabot sa kadaghanan nga nagatuong nga ang Dios Kristo Jesus mubalik. So baliko na to ang pagpanudlo sa panahon ni Moses kanang gitawag nilang sanctification. Unsaon pagpurify ang lawas aron dili masunog. So sama ni Moses nga si Moses mismo nakigtabi ngadto sa Dios face to face susama sa usa ka higala apan ang mga katawhan gidid-an sa pagduol ngadto ni Moses kay basin unya silang mga matay gayod tungod sa kalayo nga kinaiyahan sa lawas sa Dios. Morning kining atong exercise of the actual life contacts and connection. This is to expand sa ato ang pagkaamgo o to expand also our divine connection to the divine connections of the infinite source. Sa maong paagi atong gihinay-hinayan paghasa ang atong kaugalingon nga masinati sa mga misteryo nga nagapalibot sa atong kinabuhi o sa kalibutan. Mao na nga ang kasulatan tataw nagatudlo sa unsay gikinahanglan sa mga katawhan para ang mga katawhan dili mapakya sa ilang pagpangita sa kaluwasan. Morning ako pong gi-share ngadto sa ako ang mga higala, mga ikahisugat nga mga tao nga ang ato ang pag-ambit-ambit sa mga kamatuuran. Ang inyong kamatuuran inyong i-share sa ako og akong paminawon. Og ang ako pong kamatuuran nga nahibaw-an pinaagi dinhi sa mga manulunda sa kahayag ako pong ipaambit ngadto or nganha kaninyo aron sa dianang paagi ang atong mga kamatuuran atong masinati ug asa nato makit-an ang tinuod nga kamatuoran nga dunay lentunganay ngadto sa tinuod nga kaluwasan. So ato na kana nga desisyon ug unsay atong pagabuhaton. Mao na nga og ibase natong kasulatan, ang kasulatan nagasulti nagatudlo sa kamatuoran nga kita gikinahanglang magpatalinghog sa sulti sa balang espiritu. Kay ang balang espiritu nagapanudlo. Muni nga dunay mga panaglalis pod nga nahitabo nga kining balaang espiritu gahom ba kuno kini or persona apan dili nato langanon ang ato ang pagkaamgo nga ang balaang espiritu nagapanudlo. So nagapasabot nga ang balaang espiritu dunay salabutan kay siya nagapanudlo man. Ginaingon pagayo diha sa kasulatan ipadala ang espiritong manlalaban nga mo'y magasulti sa kamatuoran. Mao ni ang transmission of the angels of supreme light sa ilahang divine connection gikan sa pinadakong kahayag ngadto sa gahom nga giubanan og salabutan nga atong gitawag og balaang espiritu nga magapuyo diha sa kasing-kasing og sa salabutan sa usa ka tawo nga nagadawat nga nagaabli sa iyang kasing-kasing og salabutan aron maka-angkon sa balaang espiritu nga ang balang espiritu mahimong kaparti sa iyang kinabuhi aron ang balang espiritu magatudlo kaniya sa kamatuoran og ang taytayan sa kaluwasan maangkon sa usa ka tawo. Morning karon pagpadayag sa mga malulunda sa kahayag maupod ang pagpasabot sa ato ang kaugalingon mismong mga kasing-kasing og salabutan nga dunay mga gikinahanglan natong tukion og dunay gikinahanglan natong sabton. Og ang ato ang tawhanon nga salabutan gikinahanglang maalain ngadto sa espirituhanong salabutan. Og ato pod nga amguhon ang tinuod atong gugma ngadto sa kinabuhi og sa kinaiyahan. Kay ang karon ang mga manulunda sa kahayag nagapaduol, nagahatag sa ilang transmission aron kita matabangan sa matag-usa nato ka kinabuhi aron kita mamaayo sa tanang klaseng mga sakit sa lawas, mga problema sa kinabuhi. Magiyahan, mahatagan o paglaom og dakong kahayag nga kita magalakaw sa tinuod nga kahayag sa labing taas nga Dios. Mo nang niini karong panahona ako na pud nga giagni ang tanang mga kaigsuunan, ang tanang mga kahigalaan
nga nagasalig sa gahom sa kahitasan, nagasunod din atong Divine Healing Transmission. Ato na pod nga ablihan ang atong mga kasing-kasing ug salabutan, ug ato ang i-connect ngadto sa pinakataas nga gahom sa kahayag, pinaagi sa mga manulunda sa supremong kahayag sa Dios. Kita mamaayo sa tanang klaseng mga sakit ug masulbat sa tanang problema karon sa atong kinabuhi. Karon magsugod ang atong Divine Healing Transmission. Karon magsugod ang atong Divine Healing Transmission. Ibutang ang inyong walang kamot sa dugha ug ipiyong ang inyong mga mata. Ang inyong tuong kamot iisa sa kahitasan. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, ang tanang mga tao nga nikunik nining atong Divine Healing Transmission karon makadawat og Divine Healing Connection. Pinaagi sa gahom sa mga manalunda sa kahayag. Ikaw nga nag-aabli sa inyong kasing-kasing ug salabutan, makadawat og Divine Healing sa kahitasan. Ang tanang klaseng mga sakit sa lawas, mamaayo, ang tanang klaseng mga problema sa kinabuhi, mahatagan ug kasulbaran. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, sa ngalan sa gahom sa kahitasan, ang tanang mga may balatian, mamaayo, ang tanang mga may problema sa kinabuhi, mahatagan ug kasulbaran. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, ang tanang klaseng mga sakit nga may negatibong koneksyon, mahinluan. Tanang klaseng mga sakit nga nakahatag ug kahasol sa lawas ug kalag sa tao, mamaayo. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, pinaagi sa mga manulunda sa kahayag, ikaw nga nag-aabli sa imong kasing-kasing, mamaayo. O karon ako usab nga gipanalanginan ang inyong mga tubig. Aron ang inyong mga tubig mahimo kining tambal nga makaayo sa tanang klaseng sakit sa lawas. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, pinaagi sa gahom sa mga manalunda sa kahayag, ikaw nga nag-aandam og tubig. Ang inyong tubig karon panalanginan sa gahom sa kahitasan, aron ang inyong tubig mahimo kining tambal nga muayo sa tanang klaseng mga sakit sa lawas. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, ang inyong mga tubig mamahimong tambal. O karon ang inyong tubig makaayo. And to all the friends, brothers and sisters outside the country, let us start with our Divine Healing Transmission of the Angels of Supreme Light Union. Put your left hand at your heart center and raise your right hand to the heavens. By the power of the Angels of the Supreme Light, all people connecting with this Divine Healing Transmission will receive a healing connection from the Angels of the Supreme Light. All illnesses, all problems in life will be healed. All illnesses will be healed. All problems in life will be healed by the power of the Angels of Supreme Light. All people connecting with this Divine Healing Transmission will be healed. Now let us also bless your waters by the power of the Angels of Supreme Light. By the power of the Angels of Supreme Light, your water being prepared will be energized. By the power of the Angels of Supreme Light, your water being prepared will be energized. Now your water is energized. You can drink your water. Og daghang salamat sa gahom sa kahitasan og para sa mga gustong makaangkon sa atong balaang lanang gigibilaan sa gahom sa mga manulunda. Adto lang kamo sa atoang healing site og sa atong mga panamilit. Og sa ngalan sa atong technician nga si Engineer Chris Raimonde og si Engineer Marciano Lapas sa transmitter site, kini si Kamaturang Eliezer, mayong buntag. Kini si Kamaturang Roslan Hearns, mayong buntag ug mayong pagbanikay sikay. O kini si Piram Solom 172, mayong buntag.